nga mobarog gayud kita kung unsa gayud ang matuod ug dili lamang mag-uyon-uyon bisan kahibaluta nga sayop. Mayong adlaw mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Ako si Reverendo Child Sawe, usa sa mga diakono sa Archdiocese of Cebu. Magdungan kita karon ni ining palandong, ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Karon ato usab gisaulog ang kapistahan ni San Barnabas, usa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Si San Barnabas nailhan nga usa ka katikista. Kay siya mainiton man nga nagtudlo sa pagtuo didto sa lain-laing komunidad sa mga unang Kristiyanos. Haum kaayo ang iyang kinabuhi mga igsuon sa atong ebanghelyo karon. Kayang atong ebanghelyo naghatag og katin-awan nga wala mianhi sa Hesus sa kalibutan aron papason ang karaan nga mga balaod. Apan mianhi siya aron hatagan kini og katin-awan. Ug ang katin-awan nga iyang gipasabot mao ang iyahang kaugalingon. Siya mao ang kamatuoran. Sa atong tawhanon nga pagunahuna, usahay makaingon kita, kaarogante ba ni Jesus? Siya gyud mismo ang niproklama sa iyang kaugalingon nga siya ang kamatuoran? Di ba iya manggitudlo nga unta atong batunan ang pagkamapaubsanon ug dili unta nato daygon ang atong mga kaugalingon? Apan mga igsuon, angayan unta nato hinumduman nga sa panahon ni Jesus, daghan kaayo ang mga tigpakaaron ingnon. Daghan usab ang mga magtutudlo sa balaod nga mopadayag nga sila lang gyud ang kamatuoran, nga sila lang gyud ang kamao muhubad sa pagtulunan. Gibuhat kini ni Jesus dili sa pagpanghambog, apan sa pagpadayag kun unsay matuod. Walay bali sa iya ang kalibutanhong pagtagad. Wala siya migukod sa mga likes, sa mga shares, ug mga trending sa iyang panahon. Misulti lamang siya sa kamatuoran with conviction. Tungod mao kini ang panginahanglanon sa maong panahon. Sama ni Jesus, gibuhat usab kini ni San Barnabas. Ang pagsangyaw kung unsay matuod. Wala siya mahadlok sa ubang tao nga posible siya makalagutan. Posible siya i-bash. Posible siyang pakaulawan. Kita usab unta magbaton sa samang kaisog ni Jesus ug ni San Barnabas nga mobarog gayud kita kung unsa gayud ang matuod ug dili lamang mag-uyon-uyon bisan kahibaluta nga sayop. Ug sama ni Jesus ug ni San Barnabas, maningkamot unta kita pagsangyaw sa atong mga kahigalaan nga sa Jesus ang kamatuoran ug dili ang kalibutanhong mga kaakuan.